Hey guys, welcome back to my channel again. So karon na natay mukbang number 2. So mo ni siya ang ang quarantine edition na lasagna, which is atong gibuhat last na video. Yan apot tay ice cream, breads, and of course di mawala ang coke. So magbutang na ta og coke. Dako kayo sa ni kalitro guys, Sharo. So this time kana ni siya kanang last talk more eat na ta karon. Okay. Maawat na ta sa mga ubang mukbangers na kaon na gyud kaon. So let's start guys. Let's start with the lasagna. Kung ganahan mo makibaon sa ni pagluto guys, i-click lang ninyo tong previous video na ako na dito kung saan nila mo pagbuhat. Lamig gyud siya, worth it. Cheesy kaayo niya. Amazing. Hindi gyud siya malatang dilata. Pang restaurant na ni siya. Char. Hala, hindi mo cooperate. The bread. Thank you, Lord. Gubot ka siya tanawon guys, pero sagdi na lang. Importante makaon. Unta ni kay nice. Hala, dikit siya. Kani. Open na itong ice cream. Wow. Madungog ba na yung crunch sa biscuit? Okay. Lamig ka siya guys. As in pick one.
Madungog ninyo guys. Madungog ninyo. Makadungog ko sa akong self. Sharo ni guys. Yun ako mag-workout guys. Ay, mga raman gihapon ng padulngan guys. Yun ako mag-workout. Sami ka siya guys. Sorry. So last bread. Ito na yung ipa. Ano na yun. Excuse me. So di na lang mauna ni siya guys. Diriratak kutob. Thank you for watching guys. Hope you guys like it, and if you want me to do something, just comment it down below, and please subscribe for more videos and to be updated. Thank you.